I'm hiding too. Okay. And here we come. This is what we call the view deck. Yeah. We love pictures. Yan ang maulang sa ta. Okay, nag-overheat na ang sakyanan. Na, halumit na na. Sabi, gusto na yan doon. Hi, Ma'am Bel. Okay. Dok, apa ni sa vlog, Dok? Ay, panadyod ko. Pamo, sa tatras. Ano din ako kung dagway, Dok. No, dili ko. Doon kayo, no? Dili ko ba naghapon. Sige, pangita mo, be. Mo ni Anggol. Tanawa kasi. Ah, i-click ka na ako. Charap. Tanawa kasi. Ay, video man. Ay, Asa tahan eh? Ana. Asa nga view? Atras. Pura nag-iba punda, ma'am. Asa? Yan na. Picture na. Okay, sige. Okay, say gusto mo posing diha na hagdanan, no? Si Kuan. Till it hurts? Tanawang view best.
Ma'am Bel. Dok, kaon do adok eh. Sayang kayo, nagka-overheat ta diri. Sorry, kaya kay di ko iPhone yun. Vlog. So anak. Okay. Sudah memodel. Si Ma'am Bel, asa si Ma'am Bel? Uy, ang team ko ano eh. Ang team overheat. Oh, ato Ma'am Soy, apil ka Ma'am Soy. Kailangan ako tulog. Ani?